Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. O karon sa sumpay ni atong sugilanon, ikaw, siya, ako, o si Danny. Kadito lang sa ha. Una lang sa dito kanaog. Una lang sa ha. Okay, maligo sa ako. Dili ko mahimong mamahaw nga wa pa ko makaligo. So, go ahead and wait for me dito sa kitchen. Okay? Ganong gitutukan man ko nimo? Ha? This is like a deja vu. Nahitabo na ni kahapon. Imo kong gisibatan. And I can't make the same mistake twice. So, it's a no. Kung matukag balik, tandayan ta ka. O kung maligo ka, dunganan ta ka. Unsa? Let's see hagod. Tininoding imo? Do I look like I'm joking? Shit. So, tinuod yun? Nga na dali ta magdungan nagsuot sa banyo. Aron atong mapamatudan. Let's see. Magkapanglagpo mo sa tanay, babihana. Angel, it's tempting. But no, thank you. Dili ka ganahan nga. Makuptan ako ni. Uy. Kung makawakli ka ha, mura ka kiunsa. O kung makahakop ka ha, mura kag nakahakop ubas. Pamitan makagalit. Ay, sagparok ba? Angel, bigakos ka mo ko sa kong layo. Buhi ko eh. Hey, kamay na lagi kagkuwang, ha? Patura na kita ka. Patol man kitag iro basta maglaster lang. Really? Ganahan ko, ana. Ducky. Ay, kapuyan, ipabayhana, eh. Jel. Kadit lang sa, ha? Shh. Katiyot lang, Sab. Ay, sa paglihok. Ganahan pa kumukakos ni mo. Humot kay ka, bisan wa pa kay liko. I can't wait to be with you na good for the rest of our lives. Unsa? Oliver, Unsa? based ka pa? Bakit? Kasi, nadikit na ako sa'yo. Shit, it's so cringe. Sige, Hana. I never thought nga mag-apil-apil kong ingon ni Ana. Just now lang cute. Ha? Mga ba? Sige. Buwag-buwag lang tingalitan, no? Kaya marag, dikit na kay kanako. Pasula yung taon ko sa banyo kay manghihi ko. Okay, let's go. Unsa? Puupan ka? Nga manghihi ko? Why not? Makakita ka? Unsay na, I will eventually get to see it mansab later on, dili ba? So, alik na. Dili mahimo eh. Ay! Oh! Oliver! Oliver! Kalit-kit ko niyang kiwakli. Ug unya, may karatilagdakan. Wanoy nun ko makauban niya sa banyo. Arte. But cute. Kakonservative tayo sa maabot na kumbana, uy. Oh, Lord. Thank you for this man. And yes, thank you sa akong daddy nga nakahuna-huna sa pagpakasal na ko ni Oliver. Maghigda-higda lang una ko din nga magpaabot niyang magkawaski kan sa banyo. Kalit sinimbihan na. Kalisod ba iniyang likayan?
una-unahon ra ba kayo? Nagtuog gini siya nga dili kong patol niya eh. Pero dili. Hindi lang ko. Kay musamot nga dili unya ko makalikay ini babayana. Dili pa ko andam nga maminyo. Ug labaw lang dili ko gusto nga siya ang mamahimo na kong asawa. Piskot bayani eh. Saan man ako eneros pagbiya nga naaman siya suhod sa akong kwarto. Pagkaahak ba eh? Ali na dong, dunganin ako og kaon. Lami kayo ang sudan nga giluto ni... Unsa ganito'y pangani mo nang? Wala! Hala! Kung makanang na ako! Mura maglayo ra kay pangidaron! Huy, bata-bata pa magani kong dagway ni mo kung tangtangan ka ng imuhang make-up! Unsa? Kapistira po na. Excuse me, ma'am. Pero naakas ka nanan. Dili ko gustong mabatin pero I don't think it's proper nga mamalikas ka at ubangan sa grasya. Ay, sorry. Sorry, wa na ko tuyo, adong. Ay, dili man dong ang pangalan niya. James, nya, doktor ka na siya. Ay, kay bao ko ay. Kaila ka mi ini niya. Kita naman mi ani sa una. Dili ba dong? Dok? Nagkaila na ta sa una at namatay ang amahan ni Daniela. Ako magdahom nga magkita kita pag-usab karon. Nga dili na usa ka higala sa akong anak-anak. Kundili, stepmother na unya. Ay, hala sila si Sarah tingali karon. Wala na gasunod ra gyud ay mo, Dok. Gasunod sila nimo. Ako na lang abliha. Ako mo nang ablihan. Muuban ko. Ay, bahala ka diha. Hey, sweetheart. Aniya na kita. Wake up. Oh, wait. Bauna na ko sa pagkanaw, ha? Alsahon taga. Ayun na. Manaog ra ko. Dani, wait. Nasuko ka pa ba na ako? Mukha naog na ko, Jaime. Gusto pa ko mapahuway og talong. Hi, anak! Oh. Ikaw? Ni Aka? O sa imong gibuhat din eh. Nganong ni Aka? Hala siya, oy. Kung makapangutana. Murag yun ang dili ko niya igunsa. Dili ti ka igunsa. Dili ti ka kadugo. Pero ina-ina. And definitely not. Ay, pastilan. Mihait na sab ang imong sinultihan, anak. Ayaw ko tawag anak. Tungod kay dili ti ka inahan. Amira, anong niya ka? Hi, Jaime. Dili ba? Oops. Sa dili ka pa mubuhi og laing pong. Ako sa ha, paminawaon ako ninyo. Jaime, mo na nakugsod. Og dili ko gusto nga magdugay pa kana siya dinhi. Oh. Ay, pastilan, wa ko magtuo. Kataas na manultis akong anak-anak. Nalimot siya nga dili siya maabot ni dapita kung dili patungod nako. Unsa ba yung tuyo ni mo ning imong pag-anhi, Carmen? Kuan. Ako no. Bisan baya kun. Ingon ra ko ni ini sa imong pananaw pero may kauwaw sa baya ko. Pero mausab lagi. Ang kauwaw dili man makapakaon nako. O dili sab makapalandong nako. Mao nga. Magpabaga ko sa akong naong sa paghangyo nga. Tinhilang una ko uban ninyo mo puyo. What? Carmina? Kay baw ko. Mangutana ka kung hain na ang imong gihatag na kong kwarta. Dakong kantidad kato, Carmina.
Tigo na nga mabuhi mo ang imong kaugalingon. Ay, oo, bitaw. Ay, dako gud bitaw to, pero maulagi, uy. Saan man gud nga ako magipamasin sa kasino, god. Akong gipamasin nga mo doble ba? Ay, naunsa pa, uy. Wa man lang ko makabantay nga nahurot naman di ay nako. What? Ala, uy. Kung makawat ba siya ba? Siya, Di mo rang gihurot. Ang... Damn it, Carmina. That's a big amount. Lagi, oy. Kay baho bitaw ko. Pero kinilaging... No! Unsay no? It's a no. Dili ko makapadayon ni mo. Dabati ni mo ang gisulti ni Daniela kaganiha. Dili siya gusto nga niya ka. Busa, dili ko mahimong mo padayon ni mo din eh. Ay, kadiyo tramahan. Mga pilaragod kabuan. No! Bisag usapa ka simana. So, dili gid madaghang yo? Dili. Musud ko pagkakatabang. Still, it's a no. Magpaulipon ko. Dili paghihapon. Ay, kapuya paghangyo og tao, eh. Mao gyud ni dili na ko ganahan. Kada manghangyo ko, kay makapahiubos ba yan ni balibaran ta. Mao nga, okay, dili na ko mo hangyo. Mamugos na ko nga anhi ko mo puyo. Sa? O dili ka mahimong mo balibad ka na ako, Jaime. Kung dili ka gusto, nga isabwag nako ang imong baho. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!